Hi mga guys, no, maayong adlaw for this chika kay maghimo ko og sinamak, my very own sinamak. Nanaro na ko sinamak og very lami kay kinay mga naglutaw-lutaw sa man ako mga gipang himo during a sign. Masya na for preparing the sa kasamok ba ni mo day? Sa ba na imong kamot? Sa man giipakita imong kamot ug imong sinamak da. Oh. So mauto siya, nagabuhat ako og sinama akong ginahimo ana is ako lang gid siya, ana ganin ako gani nagbuhat noon sa dekaday kalabad ba nimo istorya. So man siya human ako di ang side ready for ano nakuan, ready for taklob. So I gid mo ka tingala nga nung orange man ang imong sudlanan day. So I have a story behind that. O di ba ana ang mga show gitaklob. So while ako gahimo jud ko og sinama kay ako agyud nang kanang ang mga spices, kanang mga lamas ana ahos bombay mo na akong ginahalo kay ako agyud siyang wala na ko siya gina-blend, ako siyang kanang gina-chop